A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. And ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantelado, Lita Manlangit, Erlinda Yu, Vicky Entanto Pogoy, Queenie Yu, Lucy Canora, Lelita Rama, Lorenzo Zapanta, Segundo Tagalog, Virgie Ponting, Blas Castro, Ida, and Arlene Duarte. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, and Gina Marie Ipil Batikin. Thanksgiving offered by Cherry Ocañada and family, and for Hener and Virgie Aznar, who are celebrating their 36th wedding anniversary. Birthday blessings for APC Gio Gallito and Emelina Ocañada. Special intentions of those who will take the licensure exams for teachers, especially for John Carl Oliverio. Blessings for TV Mass sponsors and benefactors, and for the enlightenment of our senators and congressmen. For the protection and safety of overseas Filipino workers, especially our YouTube viewers, Benjamin Ceniza in KSA, Barbara Pantoja in Amman, Jordan, Joveniano Ponting in Qatar, Flora May Algame in Kuwait, Elmer Heligan in Taiwan, our seafarers, especially for Kim Bartulabak, and for our soldiers deployed in Marawi. For the eternal repose of Jaime Lim, Sui Ching Lim, Elnora Beduya, Josephine Arenas, Erlinda Enriquez, Gloria Lim, Conciso Go Macias, Evangeline Texon, Juanita, Ramona, and Concesa Uy, Eduardo Montes, Generoso Hermosilla, Evelyn Perez, Charlita Turno, Cesario Lato, Hernando Wilwaico, Lilia Aznar, Bienvenido, Benjamin, Lucia, Egberto, Jesse, Gamaliel, the deceased TV Mass benefactors, and for all the souls in purgatory. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan, ang Pauline family nga gitukod ni Father James Alberione, nga karon biyato na, nagahin ni ining buwan sa Septembre isip buwan sa balaang pulong. Ang Biblia sigon ni Alberione mao ang sulat sa Ginoo alang sa tanang katawhan. Mao kini ang una ug ang pinakabililohon nga pamaagi aron atong mahimamat ang Ginoo. Ang tema nining maong kasaulugan mao ang Biblia sa kasing-kasing sa matag panimalay. Hinaot unta nga sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, ang balaang pulong adunay luna sa atong mga altar, gahinan og panahon aron atong mabasa ug mapalandungan.
ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay kaisipin, ang Ginoo lawig higpit. Daygon ka ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay kaisayaw, uulangan lang. Tugtugan na ang gitara, ipalaro na ang trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalaro na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ni anak kita karon sa ikakawhaan og tulo nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon sa atong liturhikanhon nga kalendaryo. Sa gihisgutan na kaganina, ato kining ihalad ang santos nga misa. Ninyo nga mga pilgrims karon dinhi sa chapel sa Daughters of St. Paul, ninyo usab nga naa nagtan-aw karon sa iyong tagsa-tagsa ka telebisyon. Ilabi na ninyo mga nagmasakiton ug ingon man usab ngadto sa atong mga kaigsuonan sa Marawi ug sa tibuok Kamindanawan. Atong ihalad kining santos nga misa alang sa inyong mga katuyuan nga tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Kaluyan unta kita sa Dios, makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, o dada kami nga sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo, pinahagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Busa ikaw, o tao, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, mo'y mong isulti kanila, agig pasidaan. Kung moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay kagayod. Ug unya, wala mo siya pasidani sa pagbiya sa dautan niyang buhat. Mamatay siya nga makasasala. Apan, ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidanan mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala. Apan wala kay tulubagon.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yawtang bato sa atong kaluwasan, yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw tig-ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Miriba. Sama sa adlaw ni masa dito sa Kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sa ila akong mga buhat. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pagapos sa utang, gawa sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig kataw, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig kataw, dili gayod makaako paghimog dautan sa iyang isig kataw. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungkol nato ang pulong sa Dios, ulan nato ang iyang mga sugo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon, pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang sayop, kung imo lang ning pasagdan, mahimong dako og lisod na kurihian. Ang sayop, kung balik-baliko na nimo, mahimo nang naandan, unya ilabi na gyud kung bansayon sa kadaghanan, peligro nga mahimo nang usa ka kamatuoran. Mao nga sa sugod pa lang kinahanglan ang sayop ato agyod nga kurihian. Bata pa lang kinahanglan tudloan na ang bata sa unsay sayop, unsay husto, sa unsay maayo o dautan. Dihay usa ka amahan, buot niyang tudluan ang iyang anak, nga kining pag-inom og mga ilimnon nga makahubog, dili gyud maayo. Mao nga iyang gida ang iyang anak ngadto sa kusina. Iyang gipakita ang od nga naas botilya. Iyang gibutangag tubig. Unya nakita sa bata nga ang od wa mamatay dito sulod sa botilya nga dunay tubig. Mao nga gibalhin sa amahan ang od ngadto sa laing botilya nga diin ang botilya dunay bino. Pagkakita gyud sa bata namatay ang od dito sa botilya nga naay bino. Buot tudloan sa amahan nga ang bino nga makahubog dili gyud maayo. Ug mao nga gipangutana sa amahan, unsa may leksyon ni Mudong sa imong nakita. Ingon dayon ang bata nga mas maayo gid ay tay nga di ta mo inom og bino kay uni ingon siya mas maayo gid ay tay nga mo inom tag bino kay mamatay di ang bitok sa atong tiyan. Sa kalinghod bas pangisip sa bata, kinahanglan sab gyud nga atong alalayan, tudloan gyud. Apan bisan pa man og hamtong na, daghan gihapon nato ang masayop. Apan atong hinumduman nga naay masayop tungod kay tinuyuan. Apan naa say masayop nga wa biya niya, dili biya niya kagustuhan. Biktima lang siya sa sirkumstansya. Matinuyuan man o dili ang sayop, matod pa sa ato ang ebanghelyo karon. Kung naay masayop nga imong igsuon, dili din na sila
kinsa-kinsa lang tao, kanang masayop nga imong nailhan, imo nang igsuon kay usarata ka pamilya. Adtua siya, matud pa ni Jesus, sultihi siya sa iyang sayop og himua nga kamurang duha. Ato gyud ay nga obligasyon nga sultian sila nga nasayop. Matud pa sa ato ang unang pagbasa, si Propeta Ezekiel nag-ingon, kung ang tao na sayop, imong gisultihan sa sayop, wa siya mag-usab sa iyang kasaypanan, namatay siya, baon ang iyang sayop, kay imo man siyang nasultihan, wa kay tulubagon. Apan kung ang tao na sayop, wa nimo siya sultihi, mamatay siya nga baon niyang iyang sayop, dakong tulubagon ka na nimo atubangan sa Ginoo. Naminaw mo? Mao nga ato gid ang katungdanan ang pagkurihir sa sayop. Apan abi ninyo, sa atong panahon karon, naatay kinaiya nga ayaw pang hilabot, aron dili ka hilabtan. Tinuod ni dili. Mao ni nga kinaiya nato nga ayaw na lang diha, aron ta magmalinawon, ayaw pang hilabot sa uban. Dili kini panghilabot, kundili pagpanggilabot. Kay usarata ka pamilya. Mao nga kung dunay mga sayop o mga kahiwian, obligado ka morally nga musulti gyud sa mga sayop. Natanawa ron sa ato ang panahon, musulti ka nga sayop lagi na ang pagkutlog kinabuhi. Tabangan ka, awayon ka, mahadlo ka. Mao na nga kay nahadlok man ka, muing ka nga dinalang tamang hilabot aron way away. Kung mutalaw gani ka, una sa tanan, naa kay tulubagon at tubangan sa Dios. Mao na nga tan-awag kinsa imong kahadlukan, ang tao ba o ang Dios? Mao nga kun naa kay nakita nga sayop, ayaw pagpakahilom tungod kay ang kalampusan sa kadautan mao ang pagpangyugpos sa mga matarong. Naminaw mo? Mangyugpos lang ganita niya na ay mga sayop, niya magpakahilom ta kay di ta manghilabot, kay way hilabtanay, kuyaw kay na. Mao na ni kadaugan sa kadautan. Kung dili maminaw siya, nga imong gisultihan nga kamurang duha, pagdaglaing kauban. Mao ni batasan sa mga Hudiyo, pagdag duha o tulo aron mo saksi mo pamatuod nga siya na sayop. Kay usahay ang tao di man muangkon sa iyang sayop. Hala, pagdag dugang ebidensya, dugang mga saksi, aron mo tuog yun siya. Sa ato pa, by all means, sultian gyud ang tao nga nasayop. Og di gihapon siya mutuo matud pa, dad-a ang simbahan. Ipasabot, ato ning klarohon ha, nga sa pagkasayop sa usa ka tao, wa kini mag-involve lang niya, na apil ang katilingban. Usarata kalawas, kung ang imong tiil, naa na dihay, unsa na din ha, samad, di na nimo mahimong pasagdan. O baka ha, ang imong mata, wa magtungod, imo nang kurihian, kay ngano man, apektado man tang tanan, tibok lawas. Sa usa ka sayop, sa usa ka tao, apektado ang katilingban. Mao na nga, kinahanglan mo kuyog yun ang simbahan. Dili na mahimog, ato lang siyang pasagdan, kay apektado man ang tanan. Usa man ta ka pamilya, usa ka katilingban, usa ka simbahan. Mao nga nagpanaw kita, mao ni ang ato ron nga tema, communion of communities. Dili na to pasagdan ang usa ka tawo nga nasayop. Ato siyang kurihian, apan ato gyuning klarohon sa tinguha nga pagtabang sa ngalan sa gugma, kay mao kini ang giingon sa ato ang second reading, nga ayaw pagapo sa utang,
gawa sa utang sa paghigugma. Kung nahigugma ka, nagtuman ka sa balaod sa Dios. Naminaw mo? Klaro. Mao na nga, himuon di ay nato ang pagkurihir in the name of love. Isip atong mga igsuon. Mao na nga himuon ta kini. Mao nga ang ako dinhi buhaton ginato kutob sa mahimo. Kay mga managsuon man daytang tanan. Aron sa ingon maayo gid kita nga katilingban. Di jud ka mo ingon nga pasagdi lang na sila. Kay sa gusto ni mong sadi, mo ingon ka, di na nako igbahog parinti, bahala na sila, nga unsa, nga sayop na sila. Kana silang mga imong gipasagdan, mga nagumon baka sa drogas, imo pasagdi lang na, di na nato igbahog parinti. Kuyaw nagmangawat, inigpangawat, wala na makawat sa ila, anha na nimo mangawat. Mo na nga mintras sayo pa, ato gyud nga kurihian. Apan ikaw nga mangurihir, timan igyod nga andam sad ka magpakurihir. He who corrects must be willing to accept corrections from others. Kinahanglan nga magdawat sa kag koreksyon. Mao na nga makadawat kay tag koreksyon, ayaw kasuko. Apan ikaw sad nga mo kurihir, himuas paagi nga matod pa dinhi, kamurang duha. Ayaw isinggit, ayaw ipanabi. Ayaw sad siya himua nga mura bitaw imo siyang sawayon. Mura bag og mo kurihir ka, way of feedbacking lang ba? Ayaw pag-ingon nga, ikaw no, insultador kay ka. Ikaw no, hambugiro gyud kay ka. Imo na siyang gihukman. Ing na lang siya nga, diha bay higayon, nga nagkuyog ta, nagistorya ta, sa dagan sa tong istorya, murag lain naman to ang imong tingog ba ni saka man, nasakitan biya ko. Ingon ana, dipindi ka na sa paagis pagkurihir. Ayaw sa paagi nga, imo nung insultuhan, nga mag-away na hinunong duha. Mao na nga, by all means, we should correct sa mga sayop, pero sa paagi nga, maayo. Klaro ninyo? So, mao nga, hinaot sa ato ang salmo, nag-ingon din ang salmo, ikaw nga nakadungog sa akong tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Ang pagkurihir, mas daghan ang nahibawan sa uban sa ato ang kaugalingon, kay nato nga nahibaw sa atong kaugalingon. Dunay daghan nga naa nato, nga wala nato mahibaw sa atong kaugalingon. Ang uban nga nakakita niini mas daghan nga nahibawan. Mao nga maningkamot ta nga mudawat nining tanan samtang buhi ba ta? Kinahanglan atong kurhian atong kinabuhi, magtinarong ta sa atong kinabuhi, ang nasayop atong kurhian samtang buhi pa. Mao na nga dihay mga batan-on ba, di ka na maili didto sa probinsya ba. Unya karon kay muuli na sila, na alas 12 man sila. Unya wa man sila laing dahan nga kagian gawa sa atong minteryo, gikuyawan sila nga na mauli sa ila, nagkurog-kurog sila nga muagis minteryo. Sus pagkaduol nila sa minteryo, nakadungog man sila murag nay nagsilsil ba. So ay wa nagabiing dako na nagsilsil sa minteryo, mura bag kadungog sila nagtaguktok, murag nagtiltil. Mao na nga pagkaduol gyud nila, nilabay sila ay tiguang di ay nagtiltil sa lapida. Ingon sila, sus, huwasan sila. Kuyawa na mo, noy, abi na mo, unsa na dinha, ikaw man day na dihay. Ito unsa magaday siya. Ay da, ako ning gikurhian, ang ako ngan, kay wrong spelling. Sutoy, oy. Patay na gani ka, wanay chance pagkurihir. Samtang buhi pa, ato ng kurhian ang mga sayop. Amen. Nagato ako, sa Diyos Amahan, buhat sa langit sa sayota. Panginoon nato, ipalaan mo sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria Gabriel, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ang bilubong, pigtonsad sa mga binatay, sa ikatulugan na nabaglaw, pisaka sa langit, nagalingkod sa tuos na Diyos na mahal, magagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya ang paghukom sa mga buhi o sa mga binatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sulat, sa pagkamanhaw sa lawas, sa kinabuhing tayo. Amen. Karon atong pangadjion, imbis ang pagampo sa katawhan, kining orasyo imperata, na para gihapon sa atong mga kaigsuonan, ilabi na nila nga mga nanimuyo sa Mindanao. So, aron maghari ang kalinaw ug hustisya, doon na kita'y orasyo imperata. Mag-ambo kita
O Dios, among makagagahom ug mahigugmaong amahan, kami mapaubsanon apan masaligon nga midangop kanimo, niningtak na sa among panginahanglan ug kalisod. Tagda ang among mga pangaliyupo ug ihatag dinhi sa among gubot nga panahon ang kahapsay ug kalinaw. Nagampo kami alang sa mga inosenteng biktima nga napukan sa Marawi, ug nangaliyupo kami nga imong panalipdan ang mga pamilya, Muslim o Kristiyano, sa ilang pagbakwit ngadto sa lugar nga layo sa peligro. Sa among pagsalikway sa terorismo, nga himpit nga nagsupak sa pagtulunan sa bisan unsa nga tinuohan sa kalinaw, hadagi kami kusog o giyahe kami sa pagtabot sa dalan sa panagdait. Luwasa kami gikan sa kalibutan nga maduha-duhaon o dili masaligon sa kasalig o kanamo sa kabangis o kapintas. Mabatunan unta namo ang panaghiusa sa unahuna og kasing-kasing aron motubo ang inigsuong paghinigugmaay. Tudloi kami nga magmalinaon sa among pagatubang sa balaod militar. Magmatinod manon sa makatarunganong sugo sa kagahuman ug dili magpakita sa daotang mga lihok. Himua kaming mabinantayon ug masunungon kun ang mga pamaagi magdala kanamo sa kadautan. Panalangini ang among Pangulo, ang mga alagad sa gobyerno ug kanila nga naa sa serbisyo militar. Hatagi sila sa kaalam o kahiusahan sa kasing-kasing, diha silang pagpaningkamot sa pagtubag sa mga suliran sa kalinaw o kahapsay sa nagpadayong buhat sa kasamok, sa mga rebuilding grupo, sa kriminalidad o droga, sa pagpanlimbong o sa paglambo sa katilingban. Panalangini ang katawhan sa Marawi, panalangini ang taga Mindanao, panalangini ang among yutang na tawhan. Hinaot nga mopatigbabaw na unta ang kalinaw hustisya aron among matagamtam ang malungtaron nga kalambuan uban ang kalinaw. Amen. Malingkod atong isunod ang paghalad.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa bagay pagmamaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapasalan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, himua kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusan namo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sa kanimo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Anay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug buos sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan og niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini
ug panginom kamo nga tanan gikani ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagtaon na mulilingpan, ug mataginom, gikan sa kalis. Nagantala kami Ginoo sa imong kamatayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose yang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Hari
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa tong panag-inig sa unay. Panagdait, manaka ninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, ay kalawat kanimo apan imamulong lamang nga maayo ako.
manindog palihog. Magampo kita, o Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalan-on ug sa kinabuhi, kininggasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Atong gituyo kini ang misa alang gyud una sa tanan sa mga nagmasakiton. Busa niining bahina sa santos nga misa, ato silang iampo nga pinaagi sa kaluoy sa panabang sa gahom sa Dios, mamaayo kamo nga nagmasakiton sa inyong mga balatian. Magampo kita. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot ngang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ibangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew ug kaninyong tanan nga ningtangbong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Monsignor Ruben Labajo, ang atong choir, ang Good Samaritan Choir, ang mga pilgrims, ang Alliance of Holy Family International, ang Basic Ecclesial Community, and Crusaders of the Holy Face of Jesus, Urgelio Chapter. Ang atong mga offerers sila si Tess Wilwaico, Cherry Ocanyada, ug Aznar family. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ato sabdiay nga pahibaloon niya nga sa umaabot October 13, 2017, doon na tayo himuon nga Grand Marian Procession. In line kini sa Centennial Celebration sa Fatima. So nagsaulog man ta sa Jubilee Year of Fatima karong tuiga. So dako kini nga kalihukan sa Archdiocese sa Sugbo. So himuon ni magsugo diha sa Kapitolyo sa alas 9 sa gabi. Unya maglakaw paingon ngadto sa Basilica Minore del Santo Niño. So kuan kini atong gitawag nga Fatima Experience usab, no? Sama nga sa Fatima himuon matagabi ang maong prosesyon. So ato kanang himuon, ato kanang ubanan og salmutan. October 13, 2017. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dala ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong buntag kaninyong tanan, masipang pakpak sa Ginoo.